Aya gini ni makatrabaho tag bangko no kay. Say gusto na tong mapalit ba. Paliton yung diretso. Kwarta pa imo og nangalata sa kumbag. Kwarta. Lambe. Da. Apa dire pikas pila man ni dire. Teghana magsulod ani. Pila man ni kamilyo ni dire. Ay kay maulaw ta ini ipakita na to sa katawhan kay daghang kig sulod. Kwarta o. Kwarta. Lambe, lambe. Ay. Pado pa gyud. Ay, daghang kig chicks ron sa ubos gyud. Oh, nani. Tekaon. Agi mo agi lagi diri ron. Lison na ko ba. Loh. Nagsaba-saba. Milyon yung kwarta daw. Raja day oh. Ano kwarta mo eh. Pun to nagihap. Hoy! Iya kol. Unsam ni kol? Iya kol kay Ulis pre. panggatas Ulis, ulis bro. ayaw lagi kol. Ayaw kol. Ayaw kol. Sigay ra ka. Dili tuloy. Tas akong lawas. Kita kol. Kita ano yo? Kita kol. Ayaw kol. Bina mo kwarta be. Ayaw kol. Nah, Ayaw kol. gun ka diri ron. Kuan anak kol. Ayaw kol maluoy ka na kol. Kol. Kuya dia, yapong ko ni. Kol ayaw Ibo. kol. Panggatas sa akong anak kol. Kol ambi na kol. Ginintos. Kol ambi na kol. Kol Sa gatas. ambi na kol. Karunong sa tihap daw be. Sekalibo. Kuya dia ba? Nah, Kol ambi na kol. sakto na ni. Nalipit pang kulay sabong ni ron. Ay, kwartaron. Matay ako gagog trabaho. Tulis-tulisun bata ninyo. Murag ka ila mo kuno mo ba? Dumi. Matay bay. Ikaw man din na bay, mudaog di ka na ko bay. Anak minang buhay yun dal. Daog na ka na ko. Anak minang yun. Igutong po ko din. Ikaw mo na nakitaan. Saan man na ron? Saan man mo kwarta dai? Kunin sabong ni. Matay pulin sabon na ko bay. Oo. Abaya ko bay. Kami bukas sinina po. Di madapang ko dito. Ano mo kay kwarta? Bay, kinala ko Arios bay. Ay kining pintas bay. Bay payak bay ya. Panis mo daog ka ba? Pero tunga pagkada kay udah na kay panggatas bay. Haman ta madto karon. Ya, madto ta dito? Oh, mato na dito. Kuha pag sinina sa inyong balay. Mapit pa ta dito kay naman ako sakinan dito bay. Kina na di ka day. Ngana ko ginang total mo trabaho tag bangko bay kay pagkugi po para sa tong pamilya. Ikaw ito katrabaho sa kuwan na itong sabay ito dito. Pamayot sa una di ay. Aw, aki bulgar kita. Ikaw ito di ba? Ko bay bro, daghan ko kwarta diri bay pero kani bay. Dili mo na ko bay para ipasuldo na ko sa akong katawhan ba bay. Ato tong. Ikaw mo nung timekeeper to daw. Oo, ako si time keeper bay pero wala yung doble kayod bay kay para bitapod nga naputay makahatag sa pamilya ba. Pag sige pag sa tong pag-eskwela mo na itong makuha bay nga hindi na itong trabaho. Nalay kay sawa de. Ana bay? Ba na ako. Kana bay di na maayo bay pwede mo palitag bay bay pero ay nakapila. Kana kung gusto nimo tala. Kunin sabong Tara. Ano bay? Bay, tara. Salamat sige ba yan. Buldak sige tulis. Yan pa ito gold. Kwarta na. Million. Wala. Kuha ba? Patay ng tao. Nurse, Kay Lom, kulangan pa ko. Ayun tawitag kwarta ni karon. Sige mo agad dire atong kidnapon. Nurse, sabon no? Udaw ta palitan bugati. Dili pud. Hek mo ta. Snack ta? Snack ta. Ay. Boy, boy. Sino gusto bay wala ko tay kwarta bay. Ay kablaka daw kag lawas re. Naman. Aha, bago. Kami kwarta drop, pwede ko limnon. Wala ra magit boss. No. Deka. Dahil, ano yung ako yung Jangan eh. Apa daw? Sabihin nga ako. Pulang ko man eh. Sabihin ako. Bilang kwarta kolor. Kita kana kono, nawa kol. Ako mo kita. Bye-bye. Babaw kol.
kwarta. Tara, manginom ta. Wah, karga sa mamalapot yun. Ito. Oh, ni Rina le dagan ay pimples. Apa sa ilong? Tulis ang ilong eh. Tulis. Mura na magmana ng beres. Mura na mag mountain. Gara. Terus balik. Tan. Tay katuwang sa ato. Non. Puna ko. Dapat kayo inom. Oy. Oy, may katuwag sa ato. Non. So, what's up mga kadarbs? Pasensya di karon mga kadarbs nga karon pa mi nakabuhat og video kay busy pong uban and napod sila trabaho pod and isa pa pod sige pog ulan dire. And kuan day karon guys, ang mabuhat ng mga video ron kanilang day kinong kawat darbs. Suldapon dako niya darbs, suldapon. Then and mao din among bag-o nga membro guys. Si Gogoy guys, si Gogoy. Si Boy Tingsi guys. Og isa pa day mga ka-darb, salamat pa sa inyong pag-support sa mong channel. Please subscribe. God bless. Subscribe. And click the